21 anyos ka graduating students sa kolehiyo ang naputol. Ang kaugmaon human po sila sa duha ka wa pa mahiling mga kriminal. Pamilya sa biktima nanawagan ng justisya siyang kamatayon. Ani ang report. Sa Oktubre, gaganaktang hingpit na unta makabot ni Giovanni Pat ang iyang damgo nga mahimong magtutudlo. Apan dili na kini mahitabo, human siya mapatay sa duha ka mga kriminal sa way igong hinungdan. Suma pa nga samtang naglakaw ang biktima, kauban ng usa ka babae miabot ang duha ka mga lalaki, diin ang usa mitiun og armas kinsa gustong mukuha sa bag sa babae. Apan wa mosugod ang babae ug sa dihang nailog na kini sa suspek, gipusil ang 21 anyos nga tinun-an. Sa dakong ugat sa buga na igo ang biktima hinungdan sa iyang kamatayon. Dili makadawat ang pamilya ni Giovanni kinsa ikapito sa 14 ka managsuon. Siya unta ang gilauman sa iyang pamilya nga makahawas sa ilang kalisdanan sa higayon nga makatapos na kinis pagtuon. Gipusil niya ang akong anak. Pag natumba ang akong anak, usa paghihatag sa babay ang bag. So, nisakay dayon ang batanon sa motor. Kapulisan nga ni handol na madali nila og dakop ang naghimo sa krimen. Giulagway siyang mga ginikanan ang kadako sa pangandoy ni Giovanni nga nahanaw lang daw sa aso. Nahugno kayo ang iyang pamilya nga dili na masiksihan ang iyang anak nga modawat og diploma. Salungon na lang nila kini masudong. Busa nang hinaot sila nga mahatagan og hustisya ang kamatayon niini. Ang paningkamutan nga makahuman gid sa eskwela kay para makatabang siya sa akong mga anak sa mga manghod kay daghan kay kog anak ko. Asa man ka karon nga mahinuklog intawon ka sa akong anak nga wala gid intay sala. Dako pa intawon siya kuan sa iyang kinabuhi nga imo lang gid ditso og pusel. Manghinaot lang ko nimo dong kung doon na kay konsensya. Surrender lang sa kapulisan. Og dili magani ka makuha sa balaod din sa kalibutan na ay Ginoong gatan-aw nimo do. Mao na nga sudo nga ang among pait karon, sudo nga ang among mga kagulanan. Nimando na ang kadagkuan sa kapulisan sa paggukod sa mga suspek. Lakip sa gipatutukan ang pagkuyanap karon sa mga nalambigit sa krimen sama sa pagpanulis. To revisit sa ilang visibility patrols tapos check again ngano namalik na pud ni. We suspected na kato nga dakpan kani adto nakapag-boss naka-bail na pud nang gawas na pud, di ba? So cat and mouse lang man eh. So I told them to go back again sa mga nangadakpan na nato na napud sa gawas. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.